Lamig kurakol? Ano gibay-bahig mo na? Tapo ka, undang urot. Way ilugay ha. Ba. Kas mo klay-klay. Way ilugay ha. Oy, di mangilog. Ah, naklay-klay dia. Na. Gibadiyuhan. Undang urot ha. Game. Gibadiyuhan ka klay. Ayog tong klay gibadi. Binuangan ka. Ayaw siya. Urot na guys. Urot na mong kurakol. Awa din na. Ayaw dong. Magbangkot. Ngano, bagong kaligo si. Inang singot mo ka, bagong kaligo. Okay na. Anong panta? Kapay ka noon ay, utdanan nyo. Hindi na ko. Angka mo na. Sa ako, hindi ka kahak. Alam. Panguha mo kurakol sunod ha. Mas pili ka. Lugun ko pinubuang panguhak ko pa. Nabago, pero tigil mo po sa libon. Libon? Nakuha po siya. Urot na ni mo, Clay. Kini mo si. Gamay na eh. Muha na rin. Mabot? Kani, saw-saw tres kaha, dili. Itong pa man ang kaha. Asaw! Itong pang kaha. Gi! Antay ha. Gi! Awa dong. Ay, gudda. Ayaw, inurutog. Sasaw. Ka. Ay, ito nga. Awa na dong. Nanong? Awa dong. Wa. Dalawa! Taon ko ano niya. May kayo mong Swiss guys sa Ga! kurakol. Kurakol! Kuan nang ganyan sila. Oh. Mardani. Oh. Ang bisa di ba? Oh. Nahap. Sinaw na kayo itong kaha ha. Di na ito ma. Tubig sa si di ba? Dong, ayaw dong. Oh, go. Tubig sa si J. Paano na mga ba? Sinaw na kayo guys. Win! Oh. Asa naman? Hurot man ako nagdari, nagyakop. Yoko. Kilakuan. Butang daddy drive, Jacob. Nagulit pa tas pitchel. Ang nalisa eh. Alam na Sige kayo mo ni undang ha. Wow! Ah! Oh. Gamay, op. Op. Oh. ako. Mana mo ka si J? Ano ka, Jin? Ako pa makajin. Gumay. Nakahakop ka to, Clay, wala. Wala. Yakop ni. Kasi nakahakop to, Darin. Si J, usara ko nakuha. Dress mo, klay-klay. Clay, nakahakop ka, wala. Wala. Sasad. Ukra, ukra. Kana, oh. Gamay na. Wala. Ano mong rakol ta, sunod. Madam, ha? Hot doon to libon. Agi, kuha dahil katong tubig dari ya. Inom na. Ano mo? Parihan. Ya, mahurot pa na ninyo. Hurot. Tulog. Barugi, Clay, oh. Parang madasok na yung muntiyan, ha? Nagpungko mo ka, huot mo na yung muntiyan. Murakol daw mami. Angay. Ikaw tayo sa sila. Murakol, iki pang murakol ito. Iki Na. Kapag kamayin ko rakol, ha? Ops, time sa. Imo. Imo. Ay, kung ako pa. Ako. Mas late na isip ko kinalaman. Ay, may open pa nga. Ako kurakol. Na. Ano pa yung kurakol na? Dito ba? Aba, Jay. Undang hurot, ha? Butang! Ay, kami yung nagkuha!
Bahala ka kayo. Dala, Daddy. Guys, Ako'y minum. undang urot, bugo. Ako na na, be. Ayun na sa ko. Jepe. Ito na kung ano, undang. Oh. Man, ay. Nasa ko. Dari. Naghanasin na niya. Mahanga. Lapit ito na Ang ganda. Ikutan gila. Dangurot daw, dangurot. Wis, ako'y nakauna urot. Mga bayot. Higay yung taon. Hindi ito sige nang mamamaminahan. Tagaan mo kayo ito. Oh, guys, do. De, agay, de, ka nang labuang yung mamukot, de. Sila na. Gagawin ka sila nakapukot. Okay, dali na yung kaon. Kaya magduwa tag volleyball. Okan na. Matay. Ano naman? Ikot sulit talaga. Kaya mo ako bikin. Sunod na sa da. Kuyog mo libo na. Kaya, papay, husky, puyog. Kuyog mo libo na. Mga kurakol. Gi, kwenta sa mo, de. Kuyog ka ba? Puyog na maglinte, de, sa. Kuyog lintay na dam. Alright guys. Dami daw. Sunod na sa kurakol on the mobs. Sinaw ang kurakol.